DXDC Radyoman Report. Emosyonal og dili makadawat ang live-in partner sa 57 anyos nga biktimang gidunggab patay sa iyahang kinamagulangang anak sa ilang compound sa Purok 7-A, Santo Rosario Chapel, Nograles Gym, Bukana, Barangay 76-A, Davao City. Sa interview sa DXDC Aramen Davao kang Gilbert Resurrection, kinahanglang atubangon ug bayaran sa suspect nga si Divine Lim ang pagpatay niini sa iyang inahan nga si Dolores Celosia. Ako asawa, hindi pa barangay dia. Na ako asawa yung barangay niya. Mo yung unang imbiktigid. Karon sir nga ni surrender man si Divine. Malapit. Nagihagin ning bayaran ang gihimo niya sa iyang. Oo. Hindi, inangon na niya. Ang buwan ng nabuhat niya, di ba? Nasuod ka kay Divine po sir? Wala. Hindi ko nagkakuha na niya. Kasong parricide ang gipasaka batok sa suspect. Gibutyag ni Resurrection nga awayo na gyud ang mag-inahan ug nisamot pa ang tensyon dihang buot ibaligya sa biktima ang gipoy ang balay sa suspect ug sa iyahang live-in partner. Sumala nini kaniadto gikulata ug gidunggab sa suspect ug gunting ang biktima. Ang bangi tali sa mag-inahan niabot usab sa barangay. 7 ka mga samad dinunggaban sa tiyan ang nikutlo sa kinabuhi sa biktima. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.